among palibot. Kami ang kapulisan sa Sirapan Yunes, nagahimo og usa ka brigada eskwela karong adlaw. Kami kami karon sa Central Sirapan Yunes Central Elementary School karong pagpanghinlo sa ilahang eskwelahan, isip usa sa amo ang parte sa pagpangilbisyo. Diri sa Sirapan Yunes. Mayong buntag, upuban ni kami sa amo ang pagpanghinlo. Daghang salamat. TV. Okay. Wow!